Ang Mount Kitanglad nga anaa sa sentro sa Mindanao, sagrado nga yutang kabilin sa mga tribong lumad nga Higaunon, Bukidnon ug Talaandig. Kining kapin sa 47,270 ka hektarya usa ka importanteng sanktuaryo. Ubos sa RA 8371 Section 7B. Ang mga lumad mao'y nagdumala ug nagamping sa tanang buhing butang niining teritoryo. Kini usa ka dapit nga taas ug pagkalain-lain sa kinabuhi. Pinoy-anan sa kapin sa 600 katalagsaon nga espisye nga wala makita bisan asa sa kalibutan. Kini ang katapusang dangpanan sa nindot nga Philippine Eagle ug Pinoy-anan sa kinadak-ang bulak sa kalibutan, ang Rafflesia. Ang pagpanalipod sa kultura nagpasabot sa pagpanalipod niining talagsaong pagkalain-lain sa kinabuhi. My tribe, the Higaunon. I love to live in Impasagong Bukidnon. I love my tribe, this is my pride. I love my tribe. Ang ilang pagtuo nag-ingon nga kita mga bisita lang sa yuta. Kinahanglang mahimo usa og pamuhat, halad og ritual aron makasulod niining sagrado nga dapit, aron pangayuan ang panalangin sa mga espiritu. Kining pagtahod mao ang nagpreserba sa ilang kultura. I love my tribe, the Higaunon. I love to live in Impasagong Bukidnon. I love my tribe, this is my pride. I love my tribe. Come and visit my town. Kini usa ka dapit din ang pagtuo gisalapit sa matag hibla sa kinabuhi. Nagpundok kami sa ilang mga istorya aron masabtan ang usa ka lawom nga kamatuoran nga ang kinaiyahan ug ang pagkakaila usara. Nganong kinahanglan mamuhat daan aya mo saka sa Mount Kitanglad dati. Ang mambuhat mo na siya bali pagpanahod sa tribo sa sagrado nga lugar ay ang bukid wala pa ang mga simbahan mo na yung pinakasagrado nga lugar mo na ang ginatahod sa mga katigulangan ug gaampo sila diha sila ga tawag og mga espiritu nga magtabang sa ila magampo mo nang kinahanglan nga mag ritual ay mamuhat ay sa bukid para nga mga daag pasaylo ba para di mahugawan ang sagrado nga lugar. Anong kinahanglan protektahan ang Mount Kitanglad? Ang Kitanglad kinahanglan protektahan tungod sa tribo, tungod kay diha tanan ang mga kasama sa gipuntahan ni mga permero nganong magritual tungod kay naa diha ang mga balaang espiritu nga gatabang sa tribo. Ug isa bali diha ang kung ang pharmacy diha ang pharmacy sa tribo diha ang mga tambal ang mga kinahanglan sa tribo kinahanglan nga maprotektahan para nga dili siya mawala mapreserba gid siya kay kung sige sa nalay mosulod gusto ko ng mga espiritu nga gabantay din na kung dili sila tahuran mo nang mahitabo nga nanay mga landslide o sabay mga tragedya tungod kay di naman siya maprotektahan. So nakasalalay sa bali sa tribo ang pagprotekta kay kabahin sa mga espiritu. So na mo pud nga protekta gyapon ang mga government nato pag pinagi sa mga diinara na pero lahi na pud ang tribo ang magprotekta. Ang angay sundon kung musaka og Mount Kitanglad. So ang kinahanglan nga sundon nga mga balaod number 1 ang mga para sa kamusaka ka kailangan tayo government magsugod sa DNR o sa PAMBI magayo og permit pagtugot para nga matagaan og mas batugtan nga musaka sa Mount Kitanglad. Ikaduha
moagi din sa tribo. Magsugod din sa ritual, pamuhat, manahod, para masaysayan po doon sa mga balaod para dili masalaan ba nang maka-violate sa mga balaod sa diri sa Mount Kitanglad. Pareha sa magpatulog kahoy, maglabot og mga langgam, magdala og mga unsa ba diha, mga tanom nga dito sa gikan. So kinahanglan siya nga atong sundon nga balaod kay naa naman siya balaod sa government o sa DNR. O laay po ang balaod sa tribo. Ang balaod sa tribo, kinahanglan nga kung magsulod ka sa sagradong nga lugar, di ka magbinastos, di ka magbuhat o mga daotan dito, labi na tong mga ritualanan, kaya pwede kang hamultahan. So, kala lang. Matod pa sa gingon ni Dato ang pagpakita sa dakong respeto sa pagprotekta sa Mount Kitanglad. Dili lang usa ka bukid, kundi usa ka balaang yutang kabilin. Ubos sa Republic Act 8371, Indigenous People Rights Act o EPRA Law, giila ang katungod sa mga lumad. Matod pa sa Section 7, ang panag-iya o pagdumala sa ilang ancestral domain. Matod pa sa Section 7G, ang pagpreserba sa ilang balaang lugar o ang espirituhanong tradisyon. Matod pa sa Section 59, Free and Fair Informed Consent, o sa katungod nga mangayo og pagtugot una aya mo tukod o proyekto sa ilang yuta. Dugang pa ang Republic Act 10066 o National Cultural Heritage Act of 2009 nagapakita og proteksyon sa mga cultural properties, indigenous knowledge ug living traditions sama sa mga ritual ug mga tinuhuan nga nagtuyo diri sa Mount Kitanglad. Kini nga tradisyon nagapakita sa ilang dako nga koneksyon sa mga kasakupan nga kinahanglan, ampingan o respetuon. Uban pa ang mga balaod sama sa RA 7586 o RA 11038 o NIPASA. Nagprotekta sa biodiversity sa tanang buhing binuhat sa lugar aron mapadayon ang balanse sa kinaihan o mapanalipdan sa espirituhanong kultura sa mga lumad. Busa, ang pagpanalipod sa Mount Kitanglad, dili lang tungod kay kini usa ka protected area, apan tungod kinabuhi kini sa mga tribo, usa ka simbolo sa ilang pagkatao, kultura o pagtuo na dapat respetuhon sa tanan. Ang pagpreserbar sa kultura sa Mount Kitanglad dili lang paghandom sa mga tradisyon, mahitungod kini sa pagtahod sa mga tao o pagpanalipod sa yuta diin gipanganak ang ilang mga pagtuo. Ang mga lumad nagtudlo kanato ang pagtuo, kinaiyahan ug pagkatao konektado. Ang pagpanalipod sa usa nagpasabot sa pagpanalipod kanilang tanan. Madakol kong kay salamat!